sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga tipaminaw ni ining Handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Tawgal ako sa pangan nga Irene. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysaya nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Suddenly, it's magic. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Danau City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Irene. Day! Oh! Ngano ka, oy? Day, nagdali-dali ka magdawal na ako. Ang imong crush, apil siya sa Mr. Intrams. Uy, naya ko na yung mutingin. Ay, sorry. Sige, sa mga crush ba? Hala, no. Dagani ka crush. Usa naman imong gisulti nako. Si Daver raman. O, saray mo na bawan. Gusto kami bawas o ba? Si kinsa man. Ito ako sa amo ni ang man sa itong klase. Akong isulti ni mo. Dugaya sa di mo, uy. Ita, dagagisugo sa mama nako. Good. Unya, sa man to. Kinsa man imong mga crush. Day! Laki pakita ni mo ha. Pero secret na nila to ha. Ato rag yun eh. Oh, sige lagi. Oo, sa man na. Kita ka ani? Sa man ni? Mga letter? Parang kinsa man ni? Kada usaan ni na mga ngan. Ngan sa kong mga crush. Wow, ha? Nag-effort yung ka, no? Napay mga section nila. Usawa man ni mo. Ang sud ani, mao ni ako gusto isulti nila. Dili mo ko makasulti nila sa personal. Ah! Karon ni nga school year? Mga schoolmates ni nato? Oo. Ayog saba ha. Salig ba ako nimo na? Ay, oo. Uy, ako pa. Sayo pa man di ay. Tuka apa oy. Pero mo eskwela lang gid ko oy. Ara makita na ko kung mga inspirasyon. Kuhaan na ko kung mga letters P. Itago ni nako kay makita niyan isa kong manghud. Oh. Hala. Asa man to? Diba? Wala naman din yung mga letters. Ay, asa makatuna ko na butang? Nagkatuog na ba na ikong kapi eh? Gipasagdalan ako sinika nga magbasa-basa ato. Basta nagihipos ni Nika, pangutanon lang nako. Pero ako sa pagitaon din sa kong kwarto. Day, wala ka ni eskwela ganihang buntag. Nihak dira lagi ka. Day, ako mga letters ba? Nawagtang man, uy. Siguro pangita mo ako maskwela kanina. Asa man ni maghihipos? Ha? Uko kay baw, day. Uy, naara man to dito. Sure gyud ka? O lagi, sure gyud ko. Irene, Oh, Daver? pwede ito mag-istorya. Nakita rin ha? Aha? Unsay mo tuyo na ko, Daver? Unsa di ka tinuod? Ang letter na ko pala niya. Nganong na anak ni mo? Nari naghatag na ko ini. Pero wa ko makaila. Gisugo ra sad ko no. Traidor ka, Nika. Traidor ka, cute. Ang akong pangutana, kung tinuod ba ni Irene?
Gitripan na siguro ka na sa kong amiga. Ah. Ay, salamat. Abi na kong tinuod. Dili ka pwede makagusto nako kay nakagusto nimo nga akong amigo. Ug usa pa sad, nakagusto sa gusto imong amiga. Si Nika? Oh. Tabangi ko bi. Manguyab ko niya. Sige. Pwede ko mangayo sa iyo number? Sige. Maayo gani kanito oras si Daver kanina nga. Dili tinuod ang suot sa letter. Ay. Naiubos ko ni Nika, uy. Naibaw ko nga siya nagkuha ato nga letter. Gisalikan mo na ako siya. Siya day mo'y nagustuhan ni Daver. Sultian magkahada ko siya, no? O dili. Si Nika ang nanawag. Hello, Nika? Day, Huwag ko kasabot ka ng imo itong kibuhat, Nika. Lisalig man utak ko nimo. para naman good mahibaw si Daver sa imong feelings niya. Nya, day, nakikistorya man siya ni mo kahapon. Niunsa man siya. Sultian ba ka na ko siya tinuod? Ikaw mo yung nagustuhan. Unsa? Ay, pagbinuang niya, day, uy. Huwag ko magbinuang, Day. Day, makiksulti ko niya, ha? Ay, kabala ka. Ako'y bahala. Dili siya pwede makagusto nako kay amiga ta. Okay? O usa pa sad, wa ko'y gusto niya, day. Mo man masud sa klase si Nika. Nagkaistorya na pa ka sila ni Daver. Irene! Uy, makuratan lang tagay mo diha, Rod. Sorry ha. Nagidusara lagi ka. Nagawa ko ni Nika. Wa mo gud masud sa klase. Ay, si Nika? Nagkita bisig ko sa campus. Huwag tiplado nga musul sa klase kay naamti ka date si Daver. Sweet mong kikitong duha. Unsa, Rod? Si Daver ug si Nika nag-date? Oo. Irene, nibarog lagi ka. Asam ka? Mauli na ko, Rod. Irene! Irene! Okay na ka? Uy. Traidor ka kita, hindi ka pisakot saon. Magkayubos ka. Sukat ka ron. Dili na ko matagad pa ni mo. Dili na. Uy, Irene. Okay na ka? Ha? Nga naman, Rod. Mura bang kagawa sa mood, good? Naaraw ko yung nauna, Rod. Si Daver? Unsa? Nga nukod. Nakita ko sa mga mata pagsulti na ko ni mo about na Nika o Daver. Di ba kung kisakitan ka? Kasulting Daver eh. Nga naman ko, no? Swerte siya. Kay, ang babae nga ako nagustuhan, ito man magkagusto niya. Rod. Kung nataga pa kong chance, ako ikang ampingan. Sure ka? Lagi. Wala kasulti yung Daver nga nakagusto ko ni mo. Gisultian man. Pero, amigo man ko nun niya. Ikaw? O, Irene. Ako abot niya pasabot. Pwede ka na mo hatagag chance? Pwede. Total, buutan man sad ka. Suwayan na to. Yes! Thank you! Promise! Promise! Dili ka magbahay. Promise! Yes! Dili lisod mahalon si Rod. Sakto gid iyang gisulti. Dili ko magmahay. Tuod kay pinangga kayo ko niya. Og karon, do na may duha ka anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ni nga akong sugilanon. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Irene nga taga
Danau City, Cebu, uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, suddenly it's magic. Ang mga kaagi kibatan ng diwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga hikalag mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan official Facebook page. Hantun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Dora, ginaingon, pait yun ning makabanat taglaki nga sobra ka palahubog. Kay panahon nga motukar ang atong gana sa sex, igo na lang ta sa pagpangagho o paglingo-lingo. Kaya nga atong bana, wa na maikabuka, luya na makaniyaha. Kung doon ay laing laki nga manguhit, aw, sigurado kitang maigo, kay luya naman nga sa atong bana. Mao kinang nahitabo sa kinabuhi, nga di na ko mahimong, mahikalit. Sige na taon tay. Sugtan ako. Di lagi ko nimo Aldrin, kay palahubog kay kang dako. Di ko gusto nga makauyab kog laking palahubog. Kung imo pala kong sugton day. Isaad na ako. Namuundan ako sa pag-inom. Ay sas, ay nalang taan na Drin. Mangatik pa manggit ka oy. Ikaw, makahimo ka kahas pag-unang og inom? Makahimo lagi ko day. Isaad ko na nimo. Pwes, mao'y unaha ang pag-undang og inom. Kung makabalita gani ko nga, wa ka na mag-inom, balik ko pamisita na ko. Kay anak ko na ikaw sugton. Abi ko ba og imo na siyang gisugot kagabi? Wa panay, uy. Unya na nako siya sugton kung muundang na siya og inom. Ay, pastilan ni mo, Dora. Ako pa'y ikaw, si Douglas ang sugto ni mo. Kay wag yun na'y bisyo tawhana. Ay, di sa ko ganahan na ng Douglas na uy. Hugaw kay gnaw. Muradyo ko diyo. Ang nang nagkampatlas bungot. Ay, kanindot anang bunguton. Ah? Mog yun na'y gusto ko. Ang mga tao nga bunguton, katudes anhin tatay ni mo. Gisugot ko matutungod sa iyang bungot. Na, kung ka nagbungotong tao na uy, gawan ko. Ay, hugaw lagi tanaon. Pero idigdog, lami kaayo. Basta, di ko ganahan og taong bungot to, nay. Dili na. Oh, ikaw manggod di ay ni Douglas. O sa may ato ni mo, dong. Nialagi ko ng nursing kay mamisita kong Dora nga imong anak. Oh, dong. Dong Douglas. Ngano ng nursing? Nang, itutukan ko po ni mo. Uy, nagtuok mo na laway ni mo noon sa ko, uy. Aw. Ha?
Ay, kagilok yung tanaw sa imong bungot dong. Oy. Ingon anak baya to nimong akong banang namatay dong bunguton sa to siya. Kining nang, si Dora lagi nang. Siya akong tuyo. Aw, nala. Sige. Dinhi kaon na ha. Akong atuon si Dora sa taas. Ay, dayon diri sa sud. Oy, ni ara magutas pultan. Dayon diri sud. Lingkod sa bangko kay akong sakon si Dora sa taas. Nanay sad, uy. Nanong imo magipadayon? Wa lagi ko'y gustuan ng Douglas na uy. Ay, kadauga lang dito, nak. Ako namang gipasod. Tuas bangko ay naglingkod. Bala ka na, uy. Di ko manaog. Di ko matubang ato niya. Onya, ipaunsa taman ana nga ako naman ang gipadayon. Oh, ikaw may nagpadayon. Idi ikay atubang. Basta, di ko matubang ato niya. Dili nay. Ay, nahala, sige. Akong atuon sa silong. Akong indon nga dili ka mo atubang. Mahal kaya ko sa Dora nang sa maluoy ka, tabangi ko. Nasugton ko si mga anak. Maluoy ka. Ay, lamiag yung hapiuros imong bungot dong. Pahika para ko po ng imong bungot, be. Bebe. Kanindot yung hapiuron ining bungot, oy. Ay, talaga, sakit. Nang sige na taon, tabangin ko nga. Mauyaw na ko yung mga anak. Sige na taon, nang nasinggi. Dong, Oo. kita nalay mag-uyab, dong, be. Lamig yung kayo mong bungot, oy. Ay, ang danong ay, si binuang, uy. Ay, walagi ko magbinuang. Ako'y panguyabi, dong. Kay sugton tadayong ka. Sige na, panguyabi dayon ko, dong, Douglas. Ay, ko pa si binuang nang. Sige na nang, be, tabangi ko nga. Mauyab lang ko imong anak. Sige na nang. Lami ka, di mo gakson o gugot, dong, oy. Unya akuban ang imong abil nga wa na makita tungod sa labong nga bungot. Ikaw nang masigim kag binuang, uy. Binuang da ina, ha? Binuang na. Kini. Buy ko nang. Ay ko kaksa. Ay ko kaki. Kaloo ni mo, uy. Buy ko. Agay. Imo ko gitukpon. Agay, manok mo lang ka. Kung di ka magkatabang na ko, pues, papaulin ako. Diya ka na. Tinod ka gaw pang kuy. Lagi gaw, wa mo inom sa Aldrin. Buuta na kaya na. Kun maugaw, sugtunan ako siya. Kayang tinuod ka nakagusto mo sa jud ko niyo. Sige. Ako inos by Aldrin, ha? Ngayon mo na siyang sugton. Malipay yun na siya gaw. Malipay siya. Og, adto na ko gaw, ha? Og kun magkauyab ng gali mo gaw, pakasal rin mong duha. Salamat! Nagkasalamat ninyo! Salamat! Dagang salamat yung tanan! Bati kang pagkabana. Pila pa lang gani kabuan tang nakasal. Mibalik ka na sa mo paghubog-hubog. Kalagot ka. Gilang ko, day. Tana, dog na tana. Ay nalang tanay mo. Yat na kayo ng imo kay palahubog ka. Huna-huna rin nagdako ni mong tawhana ka. Mas may pagmagita kong laing laki nga makalipay na ko. Bati kang pagkabana. Nagmahal jud kong nagpadako ni mo, uy. Si Douglas unta to. Ato na ko si Douglas. Kay siyang makahatag na ko ang kalipay. Atuon ko si Douglas. Ibati ko nga dito ko ni Douglas na virginan. Yung akong bana, may undang na og inom. Pero wala ko ganahin sa akong bana, uy. Bahala ka, pila pa siya muundang og inom. Di na ko niya. Wa na'y lami ang akong bana. Mao katuman kasama ang kaagi ni Dora dinhining tulumanon. What's the style? Wa na'y lami ang bana style.
Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.